The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth and will turn aside to myths. We should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niini nga lawa, gikinahanglan nga mangandam kita sa itong kaugalingon, sa dili pa kita pagkaon sa itong kalag in our spiritual momentum, dili nga adlaw. So, kinahanglan ang atong pagsusi sa itong kaugalingon kung kita magtutuo kang Ginoong Jesucristo nga atong hinganlan ang tanan nga mga sala nga itong nahimo nini nga adlaw. We have to confess all our sins directly to God the Father. Aron kini mapapas kay ang pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 nagkanayon man. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal kundi ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas o nga makasalmot usab nining atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom mag-andam tas atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, salamat ni ining lain sa mga adlaw nga imong gihatag kanamo. Makapadayon kami sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nagaampo kami, O Dios, nga pinagis paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Kami makasabot o klaro tataw ang imong mga pulong, imong itudlo kanamo ning adlaw. Tangtang ang mga babag nga niya sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang sa imong igutudlo kanamo king tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan, mga
Suki nining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Aniya kita nagadupot sa pagtuon niining topic nga giuluhag, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, talagsaon nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Ang mga punto nga itong isgutan din may kalabutan nining atong topic. Okay? So karon padayon kita. Agi og review yan tong atong gihisgutan last time nga we must remember that kitang mga magtotoo, we are in this age nga ginganlan og mystery age nga og imo ning kubaros binisaya mystery age kahibulungan tingali, but kining mystery din sa in English gi-transliterate kini gikan sa original nga Griego nga pulong mysterion. Ang mysterion, mystery, ato ning tagan og ingnon ta mura og historical background niini. Niadtong panahon nga naa sila'y mga ingnon ta sikrito nga mga hugpong. Okay? Sama ba pananglit niining mga kanang mga mason o ingnon ta in general mga fraternity. Okay? Kini mga fraternities naa sila'y mga slogan o ingnon ta mga sila rin makasabot ba? Okay? O na mga sinyal na sila rin makasabot kay sikrito ang ilang ilang grupo. Okay? So, mystery. It's considered a mystery nga sikrito. Okay? Kay bulungan. So, mo ni nga kining atong panahon karon sa simbahan, which is the other name, panahon sa simbahan, mo ni nga mystery age. Okay? Busa kining atong gipangtun-an nga mga doktrina, mga pagtulunan, naisuod kini sa mystery doctrines. Mga mystery doctrines kini atong gitun-an. Mao na nga ang tagagawas nga dili luwas, okay? Wa sila relasyon sa Dios, di gyud sila makasabot niini. Kay alang lamang sa mga magtotoo kini. Mystery doctrine sa atong itunan. Sugod niya itong pagkahimugso gyud sa panahon sa simbahan, the church age, mao na kini ang mga pagtulunan diha sa maong panahon. Hangtod karong panahon na. Hangtod nining atong higayon nagtuon ta niini. Kini nga itong ipangtunan apil ni sa mystery doctrines. Gawas pa niini, kaya naghisgot bantag mga nga ning atong panahon. Gawas pa niini, kining atong panahon, gitawag panahon sa grasya, age of grace. Gawas pa niya na, itawag po ni og age of equal privileges and equal opportunities. Okay? Panahon sa kanang makiangayon, angay nga mga pribilehiyo o angay nga mga kahigayunan. So, gawas pa nini, kining atong panahon, gitawag og panahon sa simbahan. Uban sa iyang mga tanang mga mystery doctrines. Kini atong ipangtunan. Kaya ayon na nakalimti. By the way, talking about election and predestination, ato ibalik, no? As a review. Kining duha ka mga pulong, election and predestination, these are only for believers. In other words, this is only applicable nimo nga magtotoo. Election and predestination. Kay ang Dios sa kaniadtong eternidad, okay? In eternity past, nahibawan na sa Dios
kinsa ang mudawat o musalikway sa kaluwasan. May bawan. Sa 1 Timoteo 2:4 nagaingon diha nga God desires all men to be saved. Mao ni kabubuton sa dili siya buot nga naay malaglag. Asa man po na nimo mabasa? 2 Pedro 3:9 nagaingon nga ang Dios iyang kabubuton nga ang tanan unta maluwas. Okay? Ang tanan unta way malaglag bisag usa. God is not willing that any should perish but that all should come to repentance. Nga mo ni kabubuton sa Dios, dili siya buot nga naay mo anto sa impierno. Apan balik ko na ito pagpangutana. Ngano mang naamay mo anto sa impierno? Ngano man? Tinuyuan sa ilang buot. Sila ay nagabuot nga mo anto. Dili ang Dios, dili ni bisan kinsa. Sila ra gyud. Sila ra gyud mabasol. Nganong mo anto sa impierno? Tungod kay ilang kinabubuton nga mosalikway sa kaluwasan. But God does not force or coerce any person to believe. It's a matter of choice. Mabito na kanunay na itong balik nini, it's a matter of choice. Kay unsa ato na mag-iingon nimo nga every moment of our life here on earth we are facing one issue, which is unsa? Kabubuton, volition. Matagutling. Every minute, every second sa atong kinabuhi, muhimo tag desisyon. Okay? So mo na atong kanunay giatubang ang atong kabubuton. Now Ephesians 1:11, it also says in English, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated. Now, kinsa man kabubuton nga ikaw mahimugso ning kalibutan na? Whose will that you be born in this world? Kinsa man? Ang imong mga ginikanan. Gusto? Your parents. Apan, whose will that you be alive in this world? Nga ikaw mabuhi dinis kalibutan? Ang Dios. Okay? Sundan niya. Akong balikon nga. Ang nagbuot nga ikaw matao ng kalibutan na ang imong ginikanan. Apan ang nagbuot nga ikaw mabuhi ng kalibutan na ang Dios. Now, balik ta sa election and predestination. Election and predestination are only for every believer. Ako na rin sulti ka ganiha para akong gibalik ni. Unbelievers have nothing to do with these two. Wa sila kalibutan o wa sila labot ni. Believers had already been prepared all the necessary assets for them to fulfill God's plan in their life. Mo ni kining necessary assets, mo ni ang giingnan og portfolio of invisible assets. You see, the Christian way of life is a supernatural way of life. And because it is a supernatural way of life, it really requires and it demands a supernatural way of execution nga pagtuman. Unsay mga requirements sa Christian way of life? Una nini nga imong batasanon. It becomes a routine. Kini imong pagbuhat nini pagtuon sa pulong sa Dios, it should be a routine. Mahimo na kanang naandan. Ikaduha, nga imong unsa organize your life, nga imong ipahiluna nga naay kahapsay ang imong kinabuhi. Mao ni requirement. Ikatulo, ang imong tukma gyud nga unsa pasiuna, true scale of values, nga ang pulong sa Dios mao gyud una, mao gyud priority sa imong kinabuhi. Okay? Ang ika-upat, ang imong pagbuhat o mga desisyon nga husto, tukma ug maayo.
making good decisions from a position of strength. Unsa man ning position of strength? Ang operational divine sphere. Mao na ang unsa area of strength. Kinahanglan nga sa imong pagbuhat og desisyon naa ka sa suod sa operational divine sphere. Okay? Ang ikalima, ang imong pagkamalahutayon, ang imong persistency o ang perseverance, ang imong pagkamakugihon, padayon, mapadinayonon. Now, kinahanglan ang imong pagtuo sa Dios ug sa iyang pulong, maugmad ka na samtang ikaw nagapadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Kaya diyan sa Hebreanon 11:1, unsa? Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Okay? 2 Peter 3:18, ayaw na ni in taon kalimti, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Patubuon ta ang atong kalag. Patubuon. Pinagis pagpakaon ini sa pulong sa Dios. Okay? Grow in grace. Sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Ephesians 1:4-5, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Bago na siyang binuhat. Old things are passed away. Ang mga butang ng labay na. Behold, all things are become new. Okay? Tanawa, ang mga butang karon bago na. Now, of course, Romans 8:28, di na nato angay ni kalimtan usab. God works all things together for good. Okay? Don't say, why did God let this happen to me? Ayaw yun. Ay mong gibaso lang Diyos na. You see, consequence will be good when you make a right decision, right? Natural. Na ay mga resultang maayo. Kung ikaw magahimo og maayo og husto, tukma nga desisyon. The technical word for this consequence is the law of volitional responsibility. Okay? Mao kini ang balaod sa unsa responsibilidad gumikan sa unsa kabubuton. Law of volitional responsibility. Now, of course, mo sumpay dayon kining prinsipyo, man is a product of his decision. Produkto rin siya sa iyang himuong desisyon. Now, John 1:12, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Okay? Now, 1 John 3:1, nagaingon usab kini, behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Now, ang God emphasis must take precedence over people emphasis. Akong baligon, God emphasis must take precedence over people emphasis. Unahon gyud nimo ang God emphasis. God's love for the believer is vertical. Namdong ka? Apan ang man's love for his fellow man is horizontal. Okay? Colossians 3:12, na dihay naghisgot og eklektos, elected or predestined. Ephesians 1:4-5 again, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Now, kita gimanduan sa Dios, pinagi siyang pulong, to make use of our time. Make use, pinagi ning atong gibuhat pagtuon, pagtuo, gamit sa pulong sa Dios. SLA, study, learn, and apply.
So we should make use of our time, because doing this is, of course, redeeming the time. Atong gilukat ang panahon, because the days are evil. 1 John 3:1 again, behold, what manner of love the Father hath bestowed. John 1:12, ako naman yung quote kanina, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Ang tanang mga magtutuo, ana ay angay-angay nga mga pribilehiyo. Pantay-pantay, ingnon ta. Have equal privileges and opportunities to grow up spiritually. Yes. Equal ni atong privileges o atong opportunities nga kita makatubo spiritually. As such, kita mga magtuto are not to compare. Di na kinahanglang magtandi ourselves to other believers, dili man ni contest. Okay? Kinahanglan magtutok ta sa atong kaugalingong espirituhanong kahimtang. So as such, kita mga magtutuo, dili angay, wa tay katungod nga mutandi sa atong kinabuhi ngadto sa ubang mga magtutuo. Once we compare ourselves to others, we start to be in trouble. Yes. Like what happens to this Facebook craze? Kini bang nangahungog na yun ining Facebook? You know how this also karon? You know how disadvantageous this Facebook thing to our spiritual life? Karon nagyan ka hungugan sa mga labi na sa mga kabataan. O di man lagi mga kabataan, hasta mga hamtong. Murag mo na ni craze karon. Now, Ephesians 3:20. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Atong hinumduman nga atong tumong, our goal is spiritual maturity. Gusto? Ato gining ipunting ang atong pagtagad niya na nga dili ta mawas passing. Ang atong tumong, our goal, common goal na itong mga magtutuo, is spiritual maturity. Pagkahamtong espirituhanon. Nahibaw na kagunsaon, unsay mechanics nga makabot ni mo na. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa imong adlaw-adlawng panginabuhi. Okay? O sa imong pagbuhat niya na, ana ka sa sud sa imong puloy-anan, natong mga magtutuo, the operational divine dynasphere. Unsa man yuning dynasphere, by the way, ahong ipa-klaro nimo, pagpatinaw nimo bago pang nakasunod nini, ang dynasphere, word nga dynasphere, di nimo na makita sa diksyonaryo. Dili. Bisa kung saan nimo tuwang-tuwang sa na dynasphere. Kining dynasphere, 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 natukod ni maong pulong dynasphere out of two Greek words. Ang original gud ni duha ka Greek words, dunamis, which means powers in English, o sphere. Sphere is sphere. Ang sphere, location, dapit. Okay? Tapuan ng duha, dapit nga unsa, may gahom. Kay dunamis is power, sphere is place. So tapuan ng duha, a place of power. Apan kanang maong place of power, dapit nga may gahom na sa Dios, di na gahom sa tao. Kasabot ka? So mo na ng dynasphere. So mo na nang
himo na lang ng ingnon ta word, pag kombinar niya ng duha, dunamis o sphere. Power, place. So, place of power. So, kini, yan lang operational divine sphere. Operational. Sa tanang mga magtutuo nga, nahisakop nining panahon sa simbahan. Church age. Pagkatao sa church age, kining maong dinosphere, gingan lang operational. Operational. Lihok, buhat. Okay? Operational. Now, ang atong Ginoong Jesucristo, sa iyang panahon nga dinhi pa siya kalibutan, diha po siya gipuy-an nga gingan lang dinosphere. Dapit nga may gahom sa Dios. Og kadtong iyaha dili operational. Ang iyahang dinosphere gingan lang og prototype. Mo na ingan sa iyang divine dinosphere sa iyang panahon din sa kalibutan. Wa pa siya mamatay to sa cross. So, dinosphere dapit nga may gahom sa Dios apan prototype. Now, kini maong prototype divine dinosphere, iyan ang gibilin sa diha nga miingon siya dito sa gadupa na siya bitay o hapit na siya mo buhi siyang kinabuhi dito sa cross. Pag ingon gyud niya, okay? Pag buhi gyud niya, miingon siya sa Hebrewanong pulong tetelestai. T-E-T-E-L-E-S-T-A-I. Tetelestai. Okay? Higi ka man sa original nga pulong at teleo. Tetelestai. Imo pasabot. Huma na. Tapos na. It is finished. Diha sa pagingon gyud niyang tetelestai, gidungan niyang bilin ang iyang operational divine dinosphere. Ngari ka na to. O dili na prototype angan sa maong dinosphere, kundi unsa operational. Mao na niya itong gipuy-an karon. Kung ka na fellow believer nagpuyo ka diha. Operational divine dinosphere. Laingan ining operational divine dinosphere daghang mga ngan. Protocol plan of God, Christian way of life, unsa pa? Love complex, divine dinosphere. See? So mo kining mga ngan na mga description sa atong dapit nga puloy-anan. Okay, puloy-anan. Our residence din his kalibutan nga buot sa Dios nga may atong puy-an. Buot ni Ginoong Jesucristo kaya gugibilin. Naran ani mo bitaw gingon atong it's a matter of choice. Naran ani mong mupuyo kabadihan niya na anang dapita or adto ka pikas. Narabay pikas niya na ay kanang atbang niya na. Unsa may nga sa atbang? Iyahan ni Satanas kay kini ko Satanas kanhi man siya Lucifer o unsa karon nahimo na siyang Satanas, Yawa. So mao na nakaaway sa Dios, arch enemy, avowed enemy of God. Mao na nga naapod siya kaugalingong dapit nga may gahom niya og duha ra bang iya. Tiyo na di siya pa kansi. Ang iya sa Dios usara, ang iya duha. Unsa man mga ngan sa mga dapit nga may gahom niya. Inganlan na to CD1, ang CD, Cosmic Dinosphere. Cosmic. Okay? Cosmic Dinosphere 1, ang una, kung mugawas ka sa Operational Divine Dinosphere, adto gyud ka mo, diretso dito sa CD1. CD1, ang description ng CD1, mo na, arrogance complex. Okay? Arrogance complex. Sumpay-sumpay na, nagkadaghan ba? Complex. So, CD1, adto ka mo tingkagol dito, dapit. Nga dapit nga may gahom niya. O, kung dili ka mo patuo sa mando sa Dios nga mo rebound, nga balik unta ka,
sa imong puluyanan, musangko na kasi kaduha ang cosmic dinosphere. Kung CD1 naman to imong isudan kaniya, mo balhin na po sa CD2. Kanang CD2, hatred complex. Pagdumot nga kanit-kanit na si o samtang paminaw samtang tuwa kanining duha CD1 o CD2 miserable, makaluluoy, alaot, confused, disorganized, illogical, divorced from reality ka, tuwa ka dito. O you are under God's discipline. Na, mo ba na imong gusto? Disiplinahon magkakayana kawan sa Diyos. Gusto? Dili maka-ignore o di makalimtan na sa Diyos. Iyag yung unsa, silutan ang mga unsa, kadtong mga supil, nagasupak sa kabuton sa Diyos. Yung supak naman, supil naman, kaituan naman, gahom nga, gigamhan ni Satanas. You see? So, dito, agwanta ka, kay mo man ay imong gimbutan po nimo. Ayaw kalimot na ng prinsipyo, it is a matter of choice. Ikaw ray magapili. Ana ay tanan nga mga kasangkapan, mga kaayuhan, spiritual assets nga gisangkap sa Diyos kanimo, wa manimo panumbaliga. Okay? You just ignored it, kay negatibo ka. Mura na kini bang gipang sangkap sa Diyos nato? Spiritual assets, mga invisible assets, kini gisangkap sa Diyos. Now, kung di ni mo na pahimuslan, mura ragod na gaingon ka sa Diyos og, never mind, God, don't bother me with my life, God. I will do it my way, God. So, do not disturb me, God. Do not disturb my kanang miserable life. I'll do it my way. Mura ingon ka sa Diyos niya na. So, ang Diyos, sa iyang pagkaaghop, iyang merciful, ang tanan nga, iyang characteristic may mo respeto ko si imong desisyon. Imo man ang tinuyuan. Wa ko mahimo. Di ka magmahay po sa disiplina nga imong agian, imong kanang dangatan. You see? Anak ka man ako. So kinahanglang pantunon ka. Karon as a review pod, do na po'y tulo ka unsa. Matang o ingnon ta, tulo ka bahin sa pagpantun sa Dios. O patingali ka kadungog nini. Tulo ka kanang bahin. 3 kanang levels of God's discipline. Una nini, warning discipline. Warning ang padayon kita sa atong gibiyaan o ato nang ginaingon nga kining atong panahon, our age, which is called church age, talagsaon kining panahon. It's a unique period or age. Kay mauto akong ingon nga equal privileges and equal opportunities natong mga magtotoo. Pansa ko nang paklaro nimo may tungod nining atong gimando sa Dios kanato nga asa kita magapuyo where to reside while we are still in phase 2 sa plano sa Dios. Karon ba samtang nagtuon ta nini ang kabubuton sa Dios mao nga kita magapuyo sud niya ng operational divine dinosphere. That is our permanent residence while we are here on earth. The means of fulfilling the protocol plan of God na diha nato matuman
maka-fulfill sa protocol plan of God samtang nata sa sud. Operational divine sphere mo to ang gingon nimo nga it's a matter of choice. Kung buot ka bang magapuyo diha sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere, or mugawas ka ba? Naunsa man nimo pagawas? Mugawas ka kun makabuhat kag sala. Okay. Naghisgot man ta may tungod sa pagpanton sa Dios, no? Matoy atong gibiyaan dito nga ang Dios anaay tulo ka inutabahin sa iyang pagpanton kanatong mga magtotoo. He is divine discipline. Now, mao lagi ni kining divine discipline mo ma-impose kini ngari ka nato sa diha nga unsa makasala kita. Ug wala na to panumbalinga kanang maong sala. Nagtinir gyapon tanan ng maong sala. So, mao na nga pahinumduman ta sa Dios. Ang unang bahin nini nga pagpantun sa Dios mao naginganlan og knocking. Okay? Knocking discipline. Knocking. Mo tuktok ang Dios. Warning. Ang laingan, knocking or warning. Pasidaan. O kanang, I think that's the right Visayan word. Pasidaan o kanang paamgo na to ba? Pagpantun. Okay? Kining disiplina, pagpantun man. So, unang bahin sa pagpantun mo ng knocking or warning discipline. Tingali, unsay himuon sa Dios diha nimo, okay? Aron ka makaamgo. So kung dili nimo na ikumpisal, isugid ngadto sa Dios using the principle of 1 John 1:9 rebound technique, then mahagbong na si kaduha nga bahin. Warning naman to. O manimo panumbalinga, o magkamagtagad niya na. So, mo uswag na mo ingnon ta, it will go up to kining intensive na. Mas grabe-grabe na ang disiplina sa Dios. Okay? Intensive. O niya, di pamanggyod gihapon ka magpa-tuo sa gipahinumdum sa Dios, pasidaan sa Dios, then wala may kapuslanan. Ang usa ka magtotoo nga na wa magtagad sa naanang dapita sa intensive discipline. Then, ang Dios, bisan di pa panahon nimong kuhaon na lang yung kaya wala makikapuslanan. Ingon nga magtotoo. No, timan ini. Ingon nga magtotoo, wa naman kay pos sa imong pagkinabuhi din is kalibutan, kay nakita mas pagka-omnisciente sa Diyos nga, di naman lang yung kamo balik sa pagpuyo dito sa operational divine sphere, kay naglunang ka naman sa bisag unsang sala diha. Grabe naman ang imong kahimtang, therefore, kuhaon ka sa Diyos. Mao naginganlan og unsa dying discipline. So, ang unang bahin, warning discipline. Kaduha, intensive discipline. Ikatulo, dying discipline. So, mo kini ang tulo, kamatang sa pagpantun sa Dios. So, kung dili ta buot nga hiagom niya na, then balik sa operational divine sphere. Nga to ay hayahay untang kahimtang, tuman ka man noon, tuas pikas. Mao na. So, kita mga magtotoo, kita, losers or winners. Kaya duha mga klase mga magtotoo, loser, winner. Kitang mga magtotoo, whether loser or winner, are all provided by God equally. Equal privileges, equal portfolio of invisible assets. Kitang tanang mga magtotoo are going to be, paminaw, kita himuan og evaluation. We are going to be evaluated kanusa during the judgment seat of Christ. Okay? Ambot kong si Visayan ini.
Basta ang nga nini. Okay? The doctrinal term is judgment seat of Christ. So, anata, evaluaton ang atong kinabuhi. Kitang tanang mga magtuto are going to be evaluated during this judgment seat of Christ. All have no excuse not to be a winner in the spiritual life. Wa gyud tay kanang ikapangulipas. Wa tay balibad. Kay kini mo man ikabubuton sa Dios. All have no excuse not to be a winner in the spiritual life. So kitang tanang maligo na ko, kitang tanang mga magtotoo will be evaluated. I don't know katong Visayan nining evaluation. Tasal, I think that's the right word. Mohimo ang Dios og pagtasal, evaluation kanatong mga magtotoo. Okay? Balansihon ng atong nahimo samtang dini pata sa phase 2 sa plano sa Dios. Now, again, it's all a matter of choice. Now, 2 Corinthians 5:17 again, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, Romans 10:17, ayo kalimtin eh. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kanang faith, sa Griego nga pulong is pistis, faith. Ephesians 1:11, in whom also we have obtained an inheritance. Natay mga panulundon. Romans 12:2, again, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Kinahanglan atong hinumduman kining Hebrews 4:12. Kanunay magin nato ning basahon sa di pa kita magtuon sa pulo sa Dios. The Word of God is alive and powerful. Okay? Mao kana ang description sa Hebrews 4:12. Ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan. Tun-i kana through the eyes method ay sagogical, categorical, and exegetical. Remember, is the Lord Jesus Christ who gave us the right to become children of God. Siya ang naghatag kanatong katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ephesians 1:4-5 again, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5, having predestinated unto the adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Kitang tanang mga magtutuo, elected o predestined to obtain, okay, reserved in heaven for you to be revealed in the last time. Ang atong kinabuhi din sa yuta has been interwoven, gigansilyo kani sa Dios, ingnon ta. You still remember this word? Gansilyo? Kalimot na tingali mong mga Bisaya. Example, maggansilyo ka o scarf. Ano bang imong butang sa imong liog, sweater, etc. Now, once nga mabadbad ang tumoy sa gansilyo, then huslo ang tanan. Gusto? That is why kinahanglan importante kayo for man to know the disasters of history. The will of God is objectively designed all for His own glory. Hinumdumi ng Diyos hingpit. God is perfect. God has perfect satisfaction in all of His being God. Ang iyang kamatuoran,
ang iyang kabubuton, ang iyang tumong, his objective, ang iyang plano, ang iyang tuyo are all perfect. Correct? Colossians 3:12. So as those chosen, elected, election and predestination, these are for believers only. Unbelievers have nothing to do with these two things. Wala. O nasud na kini sa kining computer assets, inumdum ka sa RAM, di na ka na mausab. Read-only memory. Election and predestination, mao ni ang predestination, by the way, is the prom. Ang election mao ay unsa? Read-only memory. Predestination is God's provision for you. Now, kini gireserba dito sa langit for you, believer, to be revealed in the last time. Ephesians 1:3 again, spiritual blessings ang gisgutan diha. Ephesians 1:11, also we have obtained an inheritance, panulundon. Ephesians 4:11, and he gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Verse 12, for the perfecting of the saints. Aron mahimong unsa? Hingpit. Verse 13, till we all come in the unity of the faith. 1 Peter 1:3-5, ang versikulo 3 lagi, blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, by the way, din naman ito'y mga maghukom, mga judges in the Old Testament. Kanto si Othniel, mo ito'y unang judge. Gisunda ni Gideon, gisunda ni Samson, o ni Samuel. Mo ito'y katapusan nga maghukom. Ang mga hari, kings, si Saul, mo ito'y unang hari. Gisunda ni David, and then Solomon, o Jeroboam. Mo niya itong hisgot ni mo may tungod ni ining mga judges o mga kings. Now, okay, mutukbil tag balik may tungod ining kaluwasan. Okay? Salvation. Dunay duha ka mga gikinahanglan, requirements to be saved. Unsa man. This is a review. Okay? There are two requirements to be saved. Unsaon nimo pagkaluwas? Una, imong pagkasayod sa maayong balita sa kaluwasan. Your knowledge of the gospel. O ang ikaduha, ang imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Nga ang imong pagtuo ma-activated, energized, and enlivened. Mabuhi, pausap. Paligunon, invite kay kita gitawag man. Eklektos, kitang mga magtutuo. We are invited, we are elected, we are appointed sa diha nga mohimo tag decisions pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Diha gyud. Pagdawat nimo Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, nasud ka sa eklektos, elected and predestined. Kay ang original kong pulong ni eklektos, kletos o kaleo, called, ginatawag. So kining eklektos, mga tinawag, invited. Okay? Now, there's a Romans 8:28, God works all things together for good. And verse 29, na ay hisgot din nag-foreknow. May bawaan una, foreknow. Predestinate,
to be conformed to the image of His Son. Kaya ang tanang mga magtutuo, gimanduan to live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Okay? Balikon ko. Kitang tanang mga magtutuo, gimanduan to live by faith, not by sight. Magkinabuhi ta, pinaagis pagtuo, o dili sa atong makita. 2 Corinthians 5:7. Kitang mga magtutuo, mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. Royal family of God. So, we are to live as royalty. Gikinahanglan nga kita magkinabuhi ingon nga mga royalty, mga harianon, by following the requirements of the Royal Family Honor Code. At tuning tunan po, Royal Family Honor Code. Kitang mga magtutuo, gimanduan to live as royalty, not as scums. Opposite. Opposite sa royalty, scums. Is C-U-M-S. Na ingon nga mga magtutuo, we have been adopted by God. Pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Thus, we have been bestowed an inheritance na atay panulundon according to the good pleasure of His will. Ephesians 1:5. Hence, kitang mga magtutuo should learn God's will. How? Unsaon man nimo be? Unsaon nimo pagkat-on sa kabubuton sa Dios? Unsaon nimo pagkahibawo sa kabubuton sa Dios? Way laing tubag, pinaagi lamang sa pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. By studying God's Word, not only that we will know His will, but develop that faith. Okay? Develop our faith on Him. Romans 10:17 again. Okay? Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. And the more we love Him, niya na. How do we love God? Saan man nato pagiguma ang Diyos? By keeping His Word. Atong sundon, tumanon ang iyang pulong. God causes all things together for good. Romans 8:28. Verse 29, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. God foreknows the future. Naibawa na niya ang umaabot. He knows what you will decide. God's omniscience knows everything. Nasayo lang Diyos sa tanan. Tungod siyang pagka-omnisciente. But God wants believers to make good and right decisions in life alang sa iyang kabulahanan for His own glory. Sa diha nga mga magtutuo, muhimog sayop, dautan, di maayo mga desisyon, ang Diyos dili mahimaya. God is not glorified. Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Now, and verse 10, unsa ang verse 10? And have put on new man, which is renewed. Ang original nga pulong neos, N-E-O-S, renewed in knowledge after the image of Him that created him. Ayaw na gyud ni kalimti. Di na ninato angay kalimtan ingon nga mga magtutuo. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Mao ni atong gitun-an kining the dynamic spiritual life of believers. 2 Corinthians 5:17 again, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Ephesians 4:23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and that ye put on the new man, neos, that ye put on the new man,
which after God is created in righteousness and true holiness. Ayan, nakalimti ka itong gnosis o epinosis, ha? Ang gnosis, knowledge lang. Academic knowledge. Epinosis, wisdom. Kaalam. Na iya na sa Diyos. Now, ayaw na pud kalimtibahin gini sa kaluwasan, magtabok-tabok tanig paghisgot nini. On salvation, unsa man ang atong gikinahanglan? Faith. Pagtuo. In salvation, faith is needed. Faith in Christ. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, on living the Christian way of life, unsa? We live by faith gyapon, not by sight. Okay? Sa atong pagkinabuhi ni ining dynamic spiritual life, it is paggamit niya sa Roma 1:17, Romans 1:17. We live by faith, not by sight. Dinhi lang una kita kutob ni atong pagtuon niini, ito padayon kini ugma. Busa ato lang gihapon iyampo nga ang Dios makapadayon sa iyang pagtudlo kanato sa iyang mga pulong. Dili kita takos niini apan siya matinumanon gayon sa iyang pagsangkap sa atong mga gikinahanglan nga mga spiritual assets. So ato ning gipemuslan nga grasya gikan kaniya o gidapit ka gihapon, giawhag ka, pagpadayon, pagkamalahotayon, pagkamasubayon, pagpadayon, pagtuon sa pulong sa Dios. O niining atong grasyang ministry through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, padayon kita hangtod nga kita kuhaon na gyud sa Dios gikan ning kalibutan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa grasya nga mong ipahimuslan. Grasya nga mong pagkaton, pagdugang mga kamaturan nga mong gitunan. Salamat o Dios sa paggahom ka na mo sa Espiritu Santo nga nagapasabot ka na mo, nagapatinaw ka na mo sa imong kamaturan. Maka among magamit sa mga dadanong panginabuhi. Dili kami takos nini. Bani kami o Diyos sa mga pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din hining among Bible study through the YouTube. King tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.